Marilyn day. Pa, ikaw pa kay Marilyn. Banggit ang mamertihay na day. Oh, tisngi mo sa tisngi. Tiaw, pakita siya natin din. Gulabern, be gulabern. Asa sir kinauli mo ko sir pigkuha oy. Mukurat siya biya karon. Ay jud ko ginanaa. Nalista na ba ya? Una nga mo saya si Masipinog si Padodo. Ha? Ay nanirado na, nanirado na. Wa TikTok? Oh, TikTok siya oh. Di ka mo ligti ka TikTok ha? Ang tagi ba wati na ko? Video dry. Na ano? Ako na doon rin. Ano yun? Stag sa para may bawaan Diyos mga tao ba nga mo ni ang mga permi mang merdihay. Para may bawaan. Hoy! Uyang kon birthday may nang may bawaan kisa tinay nga rin. Eh basig makuha nga wala pala sikwa na mas video ko na. Sadam. Diyos lagi kay kaday. Uy, tikwang sa perula. Ha? Sige, tawagon ta una, number 1. Ay, ang number 1. Ha? Ah, presidente. Presidente daw. Hindi naman daw. Nanirado man kung barangay. Nanguwam naman tamig bangko. Kaya ang managtiayon. Naikog jas managtiayon. The LGBT t-shirt. Tomboy man gini siya na LGBT t-shirt. Guwapa kayo naka-pink. Oh, Emirates. Okay, Marilyn. Of course. So, ayan, Zay. May pa-birthday tayo. O, pak! Ako ready, pirmin. Of course. Mabidyo man dyan yung mulabay. Pak, pak. Balik-balikon ta dyan ni. Mga dagway. Dito ko sa ako na. Ngiyog man. Katik taos luyo din o. Mabati naman sa tingog. Ilista na lang yan. Ayan. Marilyn day. Pa, ikaw pa kay Marilyn. Banggit ang mamertihay na day. Oh, tisngi mo sa tisngi. Tiaw, pakita siya natin din. Sama ba din magpara kay medyo din yung ugman. Oh, huli ng camera, nas tunga, kayelo. Pak, Jerry.
Okay, while waiting, matagan si Josephine man jud actually ang narito sa si Josephine jud ang naa sa table. Oo. Ang konsehal jud nasa table si Konsehal Josephina. Kaya tamay nag-picture. Vice President Grace Ancero. Oh, Vice President. Di ka mo like. O sige na, damag. Tapok. Di naman ko maklaroan ikang iyo balikan. Wait lang tayo. Hindi mo ka kikyan. Tahu dah. Kapan? Kaya siguro mo tayo. Kaya tataran ka rin. Oh. Oh, dali mo. Usap na yung sana. Pansit. Tayat, pilit lang. Lang isda. Mura na doha pa. Dinuguan, basig mo kaon mo. Bisa mo ka tangad. Tangad na ini, tangad. Kadali lang ha, sir. Di makaros Jipoy. Di maklaros Jipoy, pero si Jipoy na mag-video lang ko niya kanang klaro. Ay, wala. Wala. Ay, awaning to ha. Hakot award, hakot award. Award to ha. Ikaw sa mga isa ba yun? Ay, paningkamot mo diya. Ato si Jipoy. Pagamay na ba na Jeep? Isda! Lakaw eh. Hindi, kuha na itong isda, Bidiri. Kuha na itong isda na yun. Ay, siya. Dari.